Mga igsuon, ikaduhang adlaw sa Misa de Gallo, hinaot nga puno gyapon kita sa paglaom o kalipay ug mahinampon kay kita nga nagpaabot sa pagsaulog sa anibersaryo sa pagkatao sa atong Ginoo karong Pasko sa December 25. Ikaduhang adlaw sa Misa de Gallo, atong madungog mao gyud kining mga pagbasa nga gikuha sa Ebanghelyo ni Mateo nga nagsaysay sa kagikan ni Jesus sa iyang genealogy. Sa dili pa ko mamalandong ni ana, ato sang tan-awon gabay ang atong kasinatian isip mga Pilipino, labi na ning mga bulanon, ako kaliwat man kog bulanon kay ang akong lolo gikan man sa Luon, Bohol, nag-migrate sa Samal Island, di sa Davao Region, Davao del Norte, nga nabot sila sa Samal. Muna nga naanami diha nagpuyo, diha na nataw akong papa. Unya sa gadihang gamay pa ko, karon gamay man gihapon ko, wa man ko katubo. Siguro ang maayo nga term, sa dihang bata pa ko, kasagaran gyud ng akong mga lulo, mga uyuan, isay-say gyud na nila ang kagikan. Kanang si kuan pariente man na nato, ngano man yo, ngano man lolo, tungod kay ang iyahang lolo ug lolo sa iyang lolo igsuon sa akong lolo sa akong lolo. Ang kurting layuan na bitaw, ang pagsubay-subay. Pero murag kasagaran mga bulanon ganahan mo subay. Unya kita labi na kung nganong pinkish man na siya, nganong pula-pula man nag-aping, kaliwat na og Espanyol. Mao ba? Pila man ka porsyento? Ang lulo sa iyang lulo sa iyang lulo, murag Espanyol man to. 5% na lang di ay. Pero pula-pula gyapon aping, no? So say ganahan kay ta mo trace sa atong mga kagikan. Naapo din na siya rason. Kanang pag-trace sa atong kagikan, asa katagikan, di ba? Usahay mag-fill up tag mga form. Gingon nito nga place of origin. Kanang rootedness sa English pa. Importante di ay na. Kisahay ang atong mga kinaiya, ang atong pagkakita, na po na'y kalambigitan sa atong mga ninuno, mga kagikan nato, sa atong mga ancestors. Naunsa man kani diha sa kinabuhi ni Jesus, sa iyang genealogy, sa iyang kagikan, gisaysay, 14 generations, gikan kang Abraham, ngadto kang David. Gikan kang David, ngadto sa pagbihag sa Babylonia, another 14 generations. Gikan sa pagbihag sa Babylonia, ngadto sa pagkatao ni Jesus, another 14 generations. Wow, piting taasa. Gikan taas kayo, gikan kang Abraham. Now, primerong punto mga igsuon, ngano man nga sa Ebanghelyo, no, wapag yun nato, di pag yun nato malitok usahay ang mga pangalan kay lisod kaayo. Napay mga pangalan nga murag musaon, murag ang tingo gamay, murag pagkaon ba, no? Salmon, no? Salmon gyud nabutang diri. Lami ra baning salmon da, no? Napag Iliod, napay murag bihod, no? Ang mga pangalan lisura man nilitukon, mura man pangalan mga pagkaon nato. Pero nganong gisaysay kini? Una sa tanan, nagpadayag kini nga ang Dios wala nagsalikway sa katawhan nga nagsalikway kaniya. God did not reject humanity who rejected Him. Di ba? Pero sa man nagsugod ang pag-reject sa tao sa Dios. Dito sa garden sa Eden, sa dihang atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva, nisukol, wala mi uyon sa gisulti sa Dios nga dili pagkaon sa bunga sa kahoy nga naa sa sentro sa tanaman. Disobedience, pagsukol, because of pride. Diha ang unang pagsalikway sa tao sa Dios. Pero bisan pa ni ana hangtod karon, nasad kita nga ang sa maning makasala kita. Nganong makasala ang katawhan? Nganong adunay gira? Nganong adunay kamatay? Nganong adunay kagutom sa daghang mga dapit sa kalibutan? Mutan-aw tag news,
murag bad news, no? Napadyo fake news. Nga naman eh. Nganong karon, grabe man kaayo kay adunay mga scam ng gawas, mga scammers. Bago lang kung itang news, luoy kaayo kay gikan siya sa Vietnam, OFW. Inya nawadan siya trabaho ni uli sa Pilipinas. Na-scam pagyud ang iyang tinigong nga kwarta. Hilak-hilak siya, gi-interview sa television. Nakita si Renyo na 2 days ago. Luoy kaayo. There's evil in the world. I do not know kung mutuo mo ana. No? Kay pag everyday makita nato sa pamantalaan. Pero bisan pa nga dunay kangilad, kadautan nga naa sa kalibutan, ang Dios, good news ni siya, wala nagsalikway sa katawhan nga iyahang hinimo. Gani nindot ka itong giingon sa usa ka author, yun siya nga, ang pagkatao sa Dios pinagi ni Jesus is a homecoming. Ang Dios naghimo sa kalibutan, siya ang atong creator, unya nagsalikway ta niya, pero may anhig gyapon siya. Wala niya gisalikway ang katawhan, wala niya gisalikway ang kalibutan because God is love. Ang iyang gugma walay kinutuban. Muna nga nagpakatao siya diha sa henerasyon sa katawhan. Ikaduha mga igsuon, ingling lison sa nako primero, God can write straight in crooked lines. Unsa may binisaya na Father? Nga ang Dios makasulat siya og tul-id bisan sa hiwi-hiwi nga agianan. Nganuman kay diha sa talaan sa kagikan ni Jesus, dili ni mga perfect nga mga tao. Okay lang si Abraham kay Abraham is a father of faith. Father Abraham has many children. Muna itong kanta. Siya ang amahan sa pagtuo. Pero pag human niya, nagsunod niya, grabe kaayo ang lang gihimo nga mga kasalanan. Bisan gani si David. Nakahimo siya og pagpanapaw. Nakahimo siya og murder. Kay si Bathsheba, ngayang gimong asawa, ang yang bana nga si Urias, iyahang gipapatay dito sa battleground. Siya nga, sige, iadto na sa frontline. Frontliner yun. Ang mga frontliner sa COVID ba, no? Inya paguman, pag naana ang gira, very fierce ang gira, atras para mamatay siya. And then iyang gipangasawa si Bathsheba. Double nga kasalanan. Pero nga naman ang Ginoo, bisan pa siya mananapaw, bisan pa siyang nahimo, nga naman nga gipili gyapon siya nga nahimong ninuno, ancestor of the Messiah. Gani daghan sa ebanghelyo atong madungog nga Jesus the son of David, di ba? Munay kasagaran atong madungog pag mga tao moduol ni Jesus, Jesus son of David, have pity on me. Nganumang ngunana man na siya tungod kay ang Dios bisan sa atong kasalanan, bisan sa atong nahimo nga mga dautan, tuliron niya ang atong kinabuhi para nga musubay kita sa plano sa Dios. God can write straight in crooked lines. Muna nga dili ta dapat mangluod. Di ta dapat ma-discourage. Naman mga tao nga, dili na ko musimba, kay wala ko kakumpisal, nga daghan kay kong sala. All the more, you have to go to Mass. Dapat muduol ka sa Ginoo. Kay siya lamang pinagisang grasya, makatulid sa atong kinabuhi. Gawas lang kung maingon na, Father, dili ko mangumpisal kay wa jud ko'y sala. Lahi na po na, no? Kung naitaw ingon nga walay sala, ingon si San Juan, baka kon siya. Kitang tanan nakasala kita. Pero bisan sa atong pagkamakasasala, ang Ginoo nagpili ka nato ngayang mga anak. Isn't that good news? Tanawan ang imuhang katapad ka nagtabon og naong. No? Do we deserve the love of God? Kung atong hunahon gyud, no. Wala bisan kinsa nato diri deserving even to receive the body of Christ nganuman. Ginoo gud na. Nya kita makasalanan. Pero ang Dios can make straight in crooked lines. Gani, ang famous nga saying ni San Agustin, ingon siya nga, there is no saint without a past and no sinner without a future. Wala kuno'y santo nga walay kagahapon o walay makasalanan nga walay ugma. Kitang tanan are future saints of God.
Mutuo mo ana. So kamong tanan nga niya diri nanimba, salamat sa Dios kay kamo nituo sa gugma sa Dios. Bianhi mo diri. Palakpakan nato ang matag usa, no? Salamat sa Dios. Tuyo ako palakpak para makamata ang uban. So mga igsuon, nindot kaayo ang gugma sa Dios. Bisan kinsa kita, bisan unsa kita. Kung napay timsong ang Ginoo, pwede nako hulman ning famous nga kanta nga ginakanta ninyo sa videoke. No? Mahal kita maging sino ka man. Di ba? Mahal kita maging sino ka man. Maging sino man tayo, mahal tayo ng Diyos. Gipili niya ang tao, gipili kita niya para maduol ni Jesus o makadawat o kaluwasan, bisan pa dili kita angayan. Ikatulo nga punto mga igsuon, nga ang Ginoo mupili siya og instrumento sa pagtuman sa iyang plano. Dili man na magic. Ang Ginoo wala siya naghimog magic. Ang ubang mga tao, pag adunay problema, gusto nila nga ang solusyon magic. Example, pag walay kwarta, pag gamay ra ang kwarta, ang uban kay moapil sila og mga kana ganing mga gina-offer kay mga promising kaayo ang tubo. Muna ang bitaw daghan na scam ni atong unsa ganitong sa una, no? Nakalimot naman hinoong ko. Katong mga jakama, no? Unsa pa ganitong diri bag-ulang, no? Giapilan bitaw ninyo. Mamasangil pa gyud, no? Dadaghan kay mga scam kay gusto tag automatic, gusto ta og kana bitawng shortcut solution. Pag adunay mabuntis nga unwanted pregnancy, teenage pregnancy, kasagaran mahadlok ang batanon mo siya nga ipa-abort nako ni. Nasubo kayo ko kay I think it was last week nga ang Argentina naglegalize sa abortion. Subo kay na kay ang kinabuhi bililhon kaayo gikan sa sabakan. Hangtod mamatay, bililhon kaayong kinabuhi sa tao kay gipakamatyan kini sa Dios o gimugna ang tao sa hulagway sa Dios. Unya kay gilegalize ang abortion sa Argentina. Lugar pa gyud sa Santo Papa, iya pa gyud ng origin, place of origin. Sus pag dito pagpakita sa news, ang mga pro-abortion nga mga tao nangambak sila, naglukso-lukso sa kalipay, mura nakadaog og luto. Ingko asa man ang ato ang reasonability? Tao bililhon ang kinabuhi, pero ang ubang mga tao di opt for abortion, easy solution, quick fix to problem. Pagdaghan ng anak, unya dili ka control ang banag asawa, ngayon sila nga pabasiktomy, contraception against the initiation of life. Pag dili masulbad ang problema o lisulsulbaron ang problema sa banag asawa, unsa may solusyon? Magbulag taday, puslan wa na ang ato ang kaugmaon, divorce. Grabe kaayo. Ang mga batanon nga dili makapugong sa ilahang addiction, pananglitan sa internet, sa Facebook, email, mobile legends, dili na maminaw sa ilang ginikanan. So daghan kaayo kitag mga shortcut, pleasure seeking na mga attitude. Pero bisan pa niya na mga igsoon na side kita, nga bisan pa nga quick fix, daghan kita gusto nga dali nga solusyon. Pero ang Dios, ang iyang solusyon, kay hinay-hinay, pero mulahutay kini. Pagpili og mga tao, nga masinugtanon kaniya, nga musugot sa iyang plano. Hangtod niabot ang Mesiyas. Pagkanindot mga igsuon, nga ang Dios, ang kaluwasan, mianhi sa kalibutan, dili tungod kay angayan kita. Kundili, bisan sa atong mga nahimo nga mga kalapasan, ang Dios gusto nga mahimo ka natong instrumento para kitang tanan, mahimong agianan, mahimong channel of God's blessing and graces to others. Dili na lang kutaman kay nagduko-duko ng uban. Ya di ko kasabot kung nauyon ba sila sa akong humili, naganaana ang uban. Ana-ana man, pero nagpiyong man ang mata, no? So dili na lang siguro padayunon. Mga isuon, panaot nga kita sama ni Maria, upadayon kita sa panaw sa kinabuhi, sa pagkamasinugtanon,
sa kabubuton sa Dios, bisan dili kita ngayan, bisan sa atong kalapasan, bisan sa atong mga weaknesses, padayon kita nga naman, the Lord does not give up on you and on me. Bisan pa kinsa kita, God does not give up on us. Kayang gugma ka nato, walay kinutuban, ayang kaluoy mulungtad hangtod sa kahangturan. Amen.